Maayong unto di ay rin na to tanan no mga ka-idol. So sa dili pala to sugdan na itong putahi karawalawa ato sa nibuk ko na itong butong kay medyo uhaw-uhaw yun tungod sa kainiton karon. Ug makita ninyo mga idol, amo na nang gidabdaba na mong manok kay mauna mo ang putahi karon amo nang litsonon kay murag lamig kay litson karon sa kaduhon na. Hab-hab na budane ron mga idol, so aton ning tuhugo ng atuang litson manok, medyo gaygahi gud ni kay karaan na gid ning manok ha, pero hab-hab yapon. Uban sa kong kauban nga maabdikon mga idol, so iyaha na ning dula ning pagtimpla ning manuka mga idol, o yan na ning gibutangan og bombay, ahos, sangig, tanglad og sibuyas dahon na nakakumbati na kayo mga idol. Samtang nagkamulo pa nagtuhog akong kauban mga idol, i-flash na ito atong view direbig sa atong kabukiran. So mo ang view na mga idol, mo ni ang payag sa kauban direbig. Kaya ni kasagaran mag-standby o maglutuluto kung sa anay lutoon, magbaron. O mo ni sa mga idol. Idulitan sa lato ni gamay, betong kiloto, big tanaw na ito ni kumbate na baka ng kayuhan eh. Aw, zumin gamay, aw, okay kayo. Tandi, medyo pula-pula na hapit-hapit na gini. Duldoon lang may makakaon na ni mga idol. Pusingan na to gamay, bike. Medyo hapit na gini maluto na. Medyo gutom-gutom na gini akong tiyan. Wow! Murag lupigon yun ang tsukustuguan ng trabaho, ari ba? Oh, pula pa sa aping? Pigpay na kainom og tanduwa yo, pula kayo? Pagkalami ba'y gidaning aping nga, oy, pula kayo? Magkamatis sa pula. Ato na ning gutaron mga idol kay gutom na yun. Samot na makainom tadal tanduwa ba? Kutoy na kayong tiyan. O larawa na gid kagwanta kung kauban mga idol, gisugda na yung hab-hab niya. Manawag po tagsilingan kaya dili na kita'y tao din. O mga untan nyo din ha mga idol. Isa ka sa ninato atong kamera mga idol para makita po din nyo nga, daghan po may din heba. Daw ba na ay? Hinay rin mga lawas kung kauban mga idol. Mga bigati ni. Mga bigati ni og timbang. Nga po, may bangan mo rin, no? May timan mo ko ba? Patay! Liman! Oh, eba! Dara, dagang kere. Napahan na na! Dalawa ni Pahal, ikadalawa ko pa, napiag yung baka. Dito, amo na baka, no? Napiag yung baka. Tumba naman yung sekolong nito. Kumurang doa. Atau lo ate. Hah? Ini masa ada apa punya kau? Oh, mau kini bikin ako. Mau bikin nandian. O dinhilan ako tapuso ng maong video idol. Daghan kay salamat sa padayon nga nagsuporta sa among YouTube channel ug palihog sa wala ka subscribe. Please subscribe na mo mga idol. Daghang salamat. Lock it in just like that.
niya.